Maayong buntag sa tanan, labi na sa ato ang mga igsuon diya sa Ginoo, kauban nato sa buhat. Manginaot ko nga ang Dios nga labing gamahanan magauban o magabantay kanato nining adlaw. Nga diin kita magmadaugon o magmalampuson sa tanan natong pagabuhaton. So nining buntaga atong hisgutan kadali kining sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma. So anhi kita sa libro sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Kung inyong nabantayan nga kanunay natong gihisgutan ang mahitungod sa ato ang kaluwasan. Tungod kay importante kaayo nga makasiguro ta sa atong kaugalingon nga kita luwas ilabi na sa ato ang panahon karon, no? So atong i-secured ang atong kaugalingon nga kung moabot man ugaling ang adlaw nga kita mobiya na nining kinabuhia, makasiguro ta nga ang atong padulngan mao ang langit. So arita sa libro sa Roma, taga Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Matud pa dinhi sa sulat ni Apostol Pablo, akong balikon, taga Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Matud pa niya dinhi, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So dinhi nagsulat si Apostol Pablo ngadto sa taga Roma, din iyang giklaro sa mga tao didto nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Sa laktod nga pagkaistorya, ang kaugmaon unta nato tungod sa nabuhat natong mga sala, mamatay gyud unta ta. Kay mao man kani ang gisulti ni Apostol Pablo, ug atong hinumduman ang gisgutan nato sa nangaging mga adlaw nga diin matud pa dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23 nga kitang tanan nakasala. Tinuod ba nga kitang tanan nakasala? Andam batang mo angkon nga ikaw ug ako nakasala ta batok sa Dios. Matud pa ni Apostol Pablo, ningon siya dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Ningon siya, sumala sa kasulatan sa ato pa sa pagsulat niini ni Apostol Pablo, doon na siya gikuhaan nga og basihan kining gitawag nato referensya. Na siya reference nga gikuha. Matud pa niya, sumala sa kasulatan, wala gayoy tawo nga matarong. Walay nakasabot ni nangita sa Dios. Nangasayop silang tanan ug namiya sa Dios. Walay nagbuhat ug maayo. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa paglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang lala sa bitin. Puno sa mapait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Gipakasayo nila ang pagpatay. Nagbilin sila kalaglagan ug kasakitan sa ilang giagian. Wala sila makakaplag sa dalan sa pakigdait, ni nakakaton sila pagkahadlok sa Dios. Kung imong tan-awon din gisulti ni Apostol Pablo nga walay taong matarong. Matud pa niya walay nakasabot ni nangita sa Dios. Nindot kay no sa imong pagmataba nining buntaga. Ang una bang nisunod sa imong una-una mao ang Dios. Sa imong pagbakon nining buntaga, naninguha ba ka sa pagpamalandong sa pulong sa Dios? Ang una bang nisantop sa imong nanguna mao ang Dios? Unsa ba ang iyang plano ubot ipabuhat kanimo karon? Kay matud ni Apostol Pablo, walay nangita sa Dios. Ang nakasakit din tungod kay kitang tanan, giklaro ni Apostol Pablo nga kitang tanan nakasala ta batok sa Dios.
ug dinhi iyang gisulti nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. So tungod sa atong sala nga gihimo, deserving ta nga mamatay. Unsa man ning kamatayon na? Deserve tang maadto sa impyerno. Akong balikon ha. Kung mamatay ganita diha sa sala, diretso ta sa impyerno. Ang atong atuan impyerno. Dili ta makaadto sa langit. Apan kung nahinumdum mo sa atong gisgutan nga diin sa kadako sa gugma sa Dios para kanato, tungod sa iyang kadako sa iyang gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo. Nga matud pa na didto, ang tanan nga motuo kaniya kang Kristo Jesus makabaton og kinabuhing dayon. So dinhi ningon si Apostol Pablo nga apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So ang sulat ni John ug ang sulat ni Apostol Pablo nagkatugma nga ang kinabuhing dayon makita nato o makaplaga nato diha kang Kristo Jesus. Ug maangko nato kini pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pangutana, unsa bay atong buhaton para makasiguro ta na kita makabaton sa kinabuhing dayon. So, atong balikan, matod pa sa sulat ni John chapter 3 verse 16. Ang tanan nga motuo kang Kristo Jesus, motuo kang Kristo Jesus, makabaton sila kinabuhing walay katapusan. Ug matod pinadinhi kini gasa kini sato pa, dili kini ang kinabuhing walay katapusan, dili kini resulta sa atong paningkamot. Ang kinabuhing walay katapusan, dili kini nato pwedeng trabahoan, dili kini nato pwedeng bayaran. Nganuman gasa man siya. Kung may muntang gasa, libre. Walay bayad. Gihatag ni nato. Gihatag ni nato dili tungod kay buutan tang tawo, gihatag ni nato dili tungod kay nagbuhat tag maayo, kung dili gihatag ni sa Dios nga ri kanato tungod sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Akong balikon. Ang kinabuhing dayon o ang kinabuhing walay katapusan ihatag ni diri nato kung kita motuo kang Kristo Jesus. Ug dili kini nato maangkon. Akong balikon, dili nato kini maangkon pinaagi sa pagbuhat ug maayo ug labaw sa tanan, dili nato kini mapalit. Pagbuot sa Dios ang paghimo niini, dili pagbuot sa tao. Ang ako'y kadasig sa matag usa mao kini. Sa oras nga makabalota nga kita nakasala, mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Muduol ta niya. Maghinulsol ta. Atong tuuhan si Kristo Jesus, ato siyang dawaton. Ingon nga atong personal nga manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Hinumdumin ni igsuon, ang kaluwasan maangkon pinaagi sa pagtuo. Ang kinabuhing dayon maangkon pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo Jesus ug wala nilain. Pwede ka mahimong maayong tao pero dili ka luwas. Pwede ka mahimong manggihatagon ug matinabangon sa mga kabos apan dili ka luwas. Nganuman, ang imong mga maayong binuhatan dili basihan aron ka maluwas. Ang basihan nga kita makasiguro sa atong kaluwasan mao ang pagtuo kang Kristo Jesus. Ang pagdawat kaniya ingon nga atong personal nga manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. So nining buntaga, tinguhaon nato ang Dios, pangandoyon nato ang Dios. Dili tuwad-on ang atong panagtigom sa matag adlang Domingo o sa laing adlaw nga diin dunay mga panagtapok ang atong simbahan aron sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagampo. O dili usab nato wad-on ang mga personal nga pagampo sa Dios. Dili to wad-on ang personal nga pagtuon sa iyang pulong. Ato kining pamalandungan kada adlaw ingon nga parte og kabahin sa atong kinabuhi. Ang kada usa nanginahanglan ta sa tabang sa Dios. Manang akong pagdasig, padayon ta sa atong pagtuo kaniya ug magpabilin ta
ilalom sa iyahang pagdumala. Ang akong mga pagampo ug mga panghinaot alang sa matag usa nining adlaw nga kamo magapadayon sa inyong pagtuo sa Dios. Taliwala sa mga problema, sa mga pagsulay nga maabot sa inyong kinabuhi. Padayon ta. Padayon ta. Kay ang Dios na higugma kanatong tanan. God bless everyone.